Welcome to Snake Princess Adventure. Kinaamang kita sa Bukidnon, suliton na lang atong laag. Kay daghan kayong malaagan dire for sure. Pero before ana, mag-igat-igat sa ta. Oh, gwapo kay kong kadit. Pero murag artihon man ay. Di jud mo mansin. Ay, gitagad ko. Pero dito ra kutob eh. Hi everyone, it's Snake Princess and welcome to Kuminalands. Yes! O kuya po din ni sila. First time ni nila sa Bukidnon. Maong laag to the max. Day, day. Sige, magsamok-samok eh. Mura makag-init eh. Mura magagsan. Init kayo? Samok init kayo. Ano diri ba? Ha? Oh, lagi video-video rin. Samok, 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 video-video. Oh, samok-samok ka sila, samok-samok ka. Ah, magsamok-samok ka, magsamok-samok ko dire. Samok-samok ka, samok-samok ka. Samok-samok, samok ko. Mga gusto na magsamok. Ayo, dali yun. Samok-samok, may gusto nila. Hindi ka sanina, day. Ala, ala, nindot pa din mong bag. Ay, mugaga ako buhok. Kuyugi ay ko ninyo. Kaya ato silang pangutanon sa ilang experience din eh. Let's go! Unsa, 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 unsa? Ang kining nga lugar ba, murag Venus. Init kayo. Oh, planet Venus. Ah, pangutan na si Quickly. Aray, kumusta imong experience dire? Dire ray nga grabe ka init murag Venus. Murag Venus? Oo. Okay ra, kataga diri man ko ikaw. Di okay naman. So happy. Anong happy? Yeah. Infinity mo. Nga naman. Bati kay naa ka. Lah, Nga naman ti man usay. Kumusta imong experience dire nga kanang ang lugar nila kay kanang grabe grabe ka init murag planetang Venus. Bati lagi kay naa ka. Anong bati man ko? Ah, ako na siguro ang nakadang-init diri. Ah, oh, bisan mo kay bati man. Mo'y nakabati sa lugar hawa diri. Kayo eh, lamig kayo. Ay, hi Dori, salamat pa ko kumusta imong experience diri sa Impasugong? Nice kaayo. Diri sa kanang ko ana. Usa may masulti nimo nimo nga nawala nang init. Ah, Grabe kay init. Mas nindot no, wala init. Lagi sabi na kadang init diri. Ikaw, mo ang kasi ang hat mo. Ang hat mo. Ang hat mo. Ikaw mukha kang kasiksahan ayun tuloy umiinit talaga. Diyon ako isulti nimo. Asay masdak ninyo to anang kabayo. Gumayo man na. Maya. Eh, maya na kalim. Yo, tanawa be. Oo. Oh, kita man ka. Snake. Dada oh. Hmm? Dada ba? Maya kasi ikaw nagdala-dala na ako padalhon mo. Bantay mo lingkod ka ha. Bantay mo lingkod ka. Bantay lagi mo lingkod ka. Hi Ate Tons, wala kang gikapay Ate Tons. Ano man? Palingkura ko ani Ate Tons. Eh, usa imong gingon kanina. Di ka ganahan mo da. Oh, di ko ganahan. Nya ngaron? Palingkura ko nang hawin. Na bala ka deserve nimo eh tagak ti ka dira. Ano na? O di ba unsa kanindot ang view diri? Samutan pag yun sa imong mga kuyog. Nga walay daghang arty. Ana gyud ming Bisaya squad. Ang importante sa amo malingaw. Happy lang always. O hala, enjoy sa ninyong view. Og dili kompleto ang banding og walay TikTok. Bahala lagi di kay ba mo sayaw. Basta di lang killjoy. Ready, ready na ka, Roy? Forward. Ready na ka, di mo ato. Sige. 3, 2. Akong gisunod sa kuwan, lakaw mo, okay na to? Oy. Kumusta kasi kumusta ang experience nimo diri sa Impasug-ong ngay nakabalik tagbalik? Wala man siya Na grabe kaari pa. grabe kainit. Ay nakakuwi siya to una Wala, first time niya. Ay first time din mo then? Ah, una kumusta ang kanang kanang experience mo diri sis nga kanang kainit ko? Ah, wala na happy ra ka na enjoy ra ka. Pareha ra po sa doon, enjoy na sa ko din lugar. Kaya naman kay kabayo ganina. Yo, kumusta imong experience diri yo first time nimo anay diri naka wow ani. Na siya kuwang oy, wala kuyog yung best friend. Ah, best friend kid, nari kay best friend. Ang ganun wala mo ka best friend, ganun wala man kung diri dapat yubad mo para malingaw sad ka. Dapat yubad. Kumusta man imong experience diri? Happy ra kayo? Happy ra. Happy ra ka kana ako diri. Ah, nga naman. Itang inita no, grabe inita kayo. Hala, unsa? Hindi ko tubang ang guta. Attitude. Ah, sa na. Hi Jeanette and Joy Joy. Kumusta mong duha dire kanang ate ay kanang Jeanette o Joy Joy nga first time ninyo pag-anhi diri sa Impasug-ong. Grabe kayo kanay ang bukid. Mura jud og pang light country. Grabe ka amazing guys. Eh, green green kay sa mata. Grabe ka Amazing. Bisan Worth tuod it. og kanang kanang init. Gipangutanan nimo sila or ikaw mo tubag? Ha? Bisan tuod og kanang grabe kay init. Pero pinulingog gyapon no nice kay ang view. Worth it. Worth it kayo. Ang rough road. Daghang mga kaliwat si Snake diri no. Gipanggaid ay ito ra. Tara to? Ito kanang gisakyan, kabayo, kabayo. Sa? Kabayo bitaw dapat ka kabayo ito. Kailan mo kinsa ni siya artista ni siya. Ay saba Snake Clue, artista singer. Oh, singer nga magitara, taas og buhok. Fre. Fre. Ang kanta, Nya, Fre niya Agila ang kuan, ang sounds like Agila. Fred, Freddy Aguilar. si Freddy Aguilar? magulong. Kamay nila ang Tininining, tininining. I hope na-enjoy mo. See you sa next adventure. This is Nick Princess and bye-bye.